Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasiugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitaas-an sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ikaw ang Diyos ug hari sa among mga kinabuhi. Kami nagapasalamat nga sa gihapon hangtod ning mataknaa gawas nun pa ang pagsultis pulong sa kamaturan dinis kanginan. Tuguti nga kini nga programa ug kini nga estasyon imo kini Ginoo nga panalanginan nga mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan.
ug tuguti o Dios nga ang tanan nga mga nagapaminaw karon imong hikapon ug tandugon ang ilang magsingkasing nga ila unta mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan, ato ning ibanan og pipila ka mga text dinhi sa ato nga cellphone. Sir, maayong gabi. Nagsunod mi nga namati sa inyong programa sa kanunay among mabati ang inyong mga pagpasabot dinha sa kahanginan mahitungod sa word sa atong God. O salamat nga doon nami mga natun-an kanunay matagabi o si tatay padayon nga nag-take note sa inyohang mga teksto diha nga gihisgutan unya kung doon na siya time iyapod nga tan-aw sa Bible kay naaman siya Bible nga gihatag sa iyang kumpare. Salamat sa pagbasa. Okay kana mo na nindot malipay ta nga naagi Biblia kay ang Biblia mao nay usa sa mga ato gyud nga kapaingnan diin mausab ug mabag-o ang ato mga kinabuhi magiyahan ta diha sa Ginoo. Well patay basahon mo greet ko happy listening kang Manuel Mario nga iya gid ni nga paboritong programa sir nga pamatian. Mamalikas lang lagi pod ug mag-brown out na diri sa amo kay masuko siya nga na tumong gid sa inyong oras. Okay, ana na may tao sa mabigla mo nang makapamalikas. Okay, last text nga atong basahon. Brother June, doon namin pangutana man so dili lang usa tani ha kay kuha man doon naman tay giki kuha na nga tubagon nga pangutana atong gitiksan dugay-dugay na ra ba intaw ni pangutana hapon nga niabot sa ato na karon higayon na kay adto pagining Mayo 23 ning pangutana ha unya salamat gani nga wa mag-ilis og number pag kuha nako unya ning abot na gid in town ang panahon nga matubag abi nako og wa nimo ma-receive ang ako nga gi-text. Okay, salamat kayo no ato ning tubagon karon. Well, si Brother Isaw iban magatan sa di pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message diya sa sa iyang cellphone. Mas may siguro matan-aw ni Brother Isaw ang ato nga monitor aron ta makaibaw og diining dapita mga nasura sa kalibutan nagsunod ning ato mga pinalangga nga mga viewers through Facebook Live. Brother Isaw. Okay, daghang salamat Bro John og maayong gabi kaning tanan mga kaigsunan og mga kailan mga suking tigpaminaw. Nini karong ginahimo nato nga broadcast sa radio maingon man sa ato ang live broadcast. Dinhi sa atong monitor ato na nakita nakig-uban sila si Sister Ginaline Lumuntad. Niya po si Brother Elmo Dam Flores. Good evening niyo mga Brad John. Brad John, Brad Isaw o sa tanan nga naminaw sa inyong programa. Niya po si Brother Joseph Pino. Mayong gabi usab diha kaninyo Sir Pastor Joel o sa tanan nga naminaw o sa gabi o karon sa live. Salamat sa pagbasa. Niya sab si Brother Ronilo Itang from Saudi Arabia. Mayong gabi mga kaigsunan. Mayingon sab Brother Isaw o Kuya Libby. God bless. Niasab si Brother Robin Dilantar de la Piña. Maayong gabi mga kapaglaom. Diniasab sa pikas monitor ato sab nakita nakig-uban kanato atong mga kaigsunan. Niya si Okay.
Sa pagkakaroon mo pa ning mga mensahe atong nakita mga kaigsunan, mga mansabs mga nagsunod subaybay sa to ang live broadcast. Alang pas pagpadayon sa itong programa, ang panahon nato ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, Brother Libby, doon na ka ba dihay basahon? Okay, daghang salamat Brother John. Ala ko'y basahon din kani sa kagabi pa ni. Mr. Texter, si Pedro gisugo sa pagkaon, pero si Pedro wala mukaon nga gisugo. Kamu nga wa sugoa, kamu hinuoy mikaon nga wala sugoa. Mga ulit yun mo. Gikani kang Brother Belio Leccionis diha sa Tambungon. Kini pa itong basahon, maayong gabi ninyong tulo Brad John. Para sa Texter, dili ang mananap ang gihinluan sa Dios, kundili ang tao maoy gihinluan sa Dios. Gikan po itong tampo ni Brother Felipe Soliera. Akong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Kani ang ato ning basahon ini ang pangutana. Okay, gamay lang. Sarang leron. Okay. Ato ning tagaan og atensyon kidugay-dugay na ni Mayo 23 paninga na text diri sa kuan diri sa tua. Gikan ni kang Brother Dante Savio. Brother Dante, salamat kaayo sa imong pagpailob and hope nga naaron ang imong mga kaubanan unya ang tao nga gigikanan aning imong pangutana no kuan magka nagkasabot magka mo may unta og kuan mayo unta og makapaminaw pod siya ron kay dili raman gyud kaayo gyud layo ang inyong balay og sa ilahang balay pod no. Okay, ato ning tagaan og atensyon kini June, maayong gabi maayong gabi pod. Doon na may customer sa Birha og Jealousy Iglesia ni Cristo. Samtang nagtaod mi nangutana siya og unsa ako tinuohan. Niingon ko nga baptist ko apan nagpa-Bible ko sa Sabadista kay sige ko pamati sa radyo. Sige di ay pud sila sige di ay pamati pud sa inyo. Ingon niya nagpa-Xerox kunuta sa doktrina sa Roman Catholic kay sila kuno sila kuno ana ang nag-imbento si Ignacio nga pare sa Roman Catholic sa 325 AD. Salamat sir, si Dante Sabione. Kaya salamat Brother Dante. Kung balik basa, Brother John, maayong gabi doon na may customer sa Birha og Jealousy Iglesia ni Cristo. Samtang nagtaod mi nangutana siya og unsa ako tinuohan. Ning ingon ko nga baptist ko apan nagpa-Bible ko sa Sabadista kay sige ko pamati sa radyo. Sige di ay pud pamati pud sila sa inyo. Ingon niya nagpa-Xerox kuno ta sa doktrina sa Roman Catholic kay sila kuno ana ang imbento si Ignacio nga pare sa Roman Catholic sa 325 AD. Salamat sir si Dante Sabione. Okay, daghang kayong salamat Brother Dante Sabio. Hinoon kini siya Brother Dante sa mga nangaging mga bulan o mga kuan gihisgutan naman sa dinhi pero lagi kay daghan man ang naminaw ning atong programa magkatugma usahay ang mga panghuna-huna. Kung kining mga tawhana hinoon sa imong giingon nga kay nangutana mako nga dili ba ni kuan ni arrogante ni nga tao kay kini ra ba sila mura ni gasolina dayog sila og insa wa kay angay kabalakan. Salamat ba wa kay angay kabalakan kay maayo kayo ng tao unya nahibaw man sad siya nga ako na nga gitek sa imo. Okay. Ang tinuod Brother Dante Sabio kung kinigod sila gud unta duna palang gid ni mga Biblia
dili gud unta ingon ni ana ang ilang mga pangatarungan o mga rason, dili sa ingon ni ana. Pero tungod sa pagkawala nila Biblia ug unsa po'y isultis ila, tuor po dayon. Ning abot sa punto nga ang gisulti sa Biblia dili na nila tuuhan ang uban, unya ang gisulti sa ilang pangulo mo idawaton og tuuhan. Mahitungod ni ana nga moingon sila nga ang nag-imbento gid ni ana ang Roman Catholic Church nga si Kristo Dios, si ang pare nga si Ignacio sa tuig 325. Pamalandunga kuno Brother Dante ug naa magani ron na minaw ning tag-iyas balay nga inyong gitauran og birha o og jealousy. Huna-hunaa kuno sa tuig 325 diha na ba ang Biblia? Wala pa. Kana mo'y huna-hunaan ninyo. Humana ipamatuod og nasulat sa Biblia nga si Kristo Dios, pero gusto man langgod sa yawa nga ilihis ang kamatuoran. Sa panahon ni Kristo, dunay mga tao nga wa ug dili mutuo sa pagka-Dios ni Kristo. Unya, kung duna man karong panahon ay dili mutuo, dili na pud nato na ikatingala, dili na pud nato na ikahibulong kay daan pa man na kaniadto. Kung 325 ngano day ang Biblia para sa ilaha unsa man di ining tuiga nga nasulat nambugna nga kaha ang Katoliko, Roman Catholic man kaha mo ay nag-imbento lamang niyan ng doktrina nga si Kristo Dios. Unya dayon dunay isyu nga kuan gyud ta nagpa-Xerox copy lang ana nga doktrina. Ang tinuod brother Dante, kung lagi kini sila nagbasa pa lang gipod unta ni lagig Biblia, di lang gud unta na mauto-uto og dali. Diha na daan ang Biblia, wa pa si Ignacio. Diha na daan ang Biblia, wa pa gyud ang pundok nga Roman Catholic Church, pero diha na gud na daan ang kanunay nga mga panghitabo sa kalibutan nga imong makita karon nga binuhatan sa Katoliko, mao mapud na ang panghitabo sa una, pero kanang Roman Catholic Church wala pa si Ignacio, kay si Ignacio mugod ana mo'y una gyud, the first person and the first mention nga Roman Catholic or Catholic mao si Ignacio. Wa pa si Ignacio, diha na daan ang Biblia ug gipamatud-an ang daan sa Biblia nga si Kristo Dios. And how come nga ipasangil nga didto ta nagkuha og doktrina sa Roman Catholic Church? Kung imong basahon ang ikaduhang Timoteo 3:16 nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Timan iha, ang kasulatan ang nagtuga ni ang Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So ang Biblia gituga ni Ginoo aron sa pagpanudlo, aron ang tao matudloan. Karon gitudlo bago di ay dinhis Biblia nga si Kristo dili Dios. Balik ko na ko sa atong gisgutan, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. So ang Dios mo'y nagtuga sa Biblia nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So ato kunong susihon kay alang man di ning Biblia sa pagpanudlo, mo bitan ning Bible base ni alang sa pagpanudlo, nagitudlo ba dinhi sa Biblia nga si Kristo dili Dios. Kay kung gitudlo man gani sa Biblia nga si Kristo dili Dios, unya mituo ta nga si Kristo Dios, may rason kanang ilang isyu nga nanundog ratag doktrina. Pero kung niya maganis Biblia, o dili di doktrina sa Sibang Katoliko atong gisunod, doktrina sa Dios na, kaya hindi mo kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Wala kong basahon ragod din hiyo, sumala sa Juan, Kapitulo 10, versikulo 26 hanggang 33, naging o din apan dili kamo mutuo kanako, tungod kay dili kamo kauban sa akong mga karnero. Busa kung duna may dili mutuo karon, Brother Dante Savio, di na ikatingala o ikabulong kay sa una, diha na nang daan nga dili gid mutuo kang Kristo. Pero ang gisulti ni Kristo, ang rason nga nung di sila mutuo,
kay dili sila kauban sa karniro ni Kristo. Amo na nga makaluluoy yun kung imong hunahunaon. Sunod, ipaday na tagbasa. Ang akong mga karniro naminaw kanako nakaila sila nakaila ako kanila ug nagsunod sila kanako. Gatagan ko sila kinabuhi nga walay katapusan. Tanawa brother Dante Savio. Kung atong pahanuntan kana nga si Kristo dili Dios, unsaon man sa dili Dios o sa tao paghatag og kinabuhi nga walay katapusan, kay dili man kaha di ay Dios si Kristo. Pero asa may tinuod nga gitudlo sa Biblia kay ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Asa man gyud ang tinuod nga gitudlo sa Biblia, si Kristo Dios o dili Dios? Padayon na tagbasa gyud. Giatagan ko sila kinabuhi nga walay katapusan o dili gayud sila mawala. Walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Gihatag sila kanako sa akong amhan nga gamhanan sa tanan ug wala gay makaagaw kanila gikan sa kamot sa amahan. Atong anam-anamon brother Sabio. Ang amahan ingon ni Kristo sa ang iyang mga karnero walay makaagaw gikan sa kamot sa amahan. Di ay doktrina amot unsay doktrina ang gitudlo des inyo. Mao man ni sila kay kining 25 ka doktrina nila. Bisan asa mao man na. Ang pangutana diha, ang ilang doktrina nga gitudlo aw noon dili manggid siguro kanira mang kuan kanira mang anghel nga gikan sa libertad ang ilang lang noon moy nag-una gyung nagsigwar nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Unya gisulti na ni Kristo nga ang mga karnero wala gyud kanila'y makaagaw gikan sa kamot sa amahan. Kung ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog, asa man ni ibutang ang kamot? Unya kung atong basahon dinhi sa 30, ako ug ang amahan usa lang. Unya period yun na. Ako ug ang amahan usa lang. Kabalo ka brother Sabio, kung unsa ani ilang palusot ba? Usa lang sa karniro. Pero mao ba gud ni gipasabot pagkasulti ang pag-ingon ni Kristo ako gaman usa lang. Unya kini ang usa lang sila sa karniro, ipadayon na tog basa. Padagkadungog ni adto sa Hudiyo, mipunit sila pag-usab og mga bato aron batuhon siya. Ug miingon si Jesus kanila, daghan ang ipangbuhat ko nga maayo nga kamo mismo nakakita ug gipabuhat kini kanako sa amahan. Asa ba nining akong mga ipangbuhat ang nahimong hinungdan nga inyo akong pagabatuhon? Gitubag siya sa mga Hudiyo, dili kami mo bato kanimo tungod sa maayo nga gibuhat. Unsa man di ay rason? Kay di man di sila diwa man labato as Kristo tungod sa mga maayong buhat ni Kristo. Na unsa may rason nga ilamang batuon? Kundili tungod sa imong gisulti batok sa Dios. So ang rason nga gihatag nila nganong batuon nila si Kristo tungod sa gisulti ni Kristo nga batok sa Dios. Unsa ba gisulti ni Kristo nga ginahuna mas mga Hudiyo nga batok sa Dios? Atong padayon na pagbasa ninyo. Kay ikaw tao man lang apan nagaingon ka nga ikaw Dios. Tanan ning resulta na. Karon ang asa naman ang kapangatarungan nga usa lang sila sa karniro, nga usa ra man gyud sila sa pagka-Dios. Brother Dante Sabio, sultihan tagana kanislito amit nag-text nis ako nga ang insakto gyud kuno nga translation sa Biblia kanang New Revised Standard Version. Ngadto pa nang miaging semana iyang text ako Unya ako siyang gi-replyan, tagai kuno ko og bersikulo sa Biblia diha sa New Revised Standard Version nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. Hangtod karon wa gid kahatag brother Sabio. Unya angay lang gud unta dang istoryahan na sa taong wa gid pud kabasag Biblia. Unya yan inuhon na tagsulti diri nga maging wa ta nagbasag Biblia. Wa gid napakita sa insakto kunong hubad sa ato pa exact sa New Revised Standard Version sayop na nga hubad.
Og unsa man gani brother Sabio, ug naay kuan diha ipa-translate unya na ni brother Lito Amit kay maay kay nimhubad oy. Aw niya ding kundi nga batoon ka na mo dili sa pagbuhat nimo payo kun dili kay sa imong gisulti batok sa Dios. Unsa may gisulti batok sa Dios? Kay ikaw tao man lang apan nag-ingon ka nga ikaw Dios. Matong gisulti ni Kristo sa 10:26, kamo dili mo tuo kanako kay kamo dili kauban sa akong mga karniro. Si Kristo na namulong niya na. Og sigurado ko brother Savio nga dili gyud na dawaton sa uban pero nasa uban dawat. Kaya palihog ko og pangutana sa kin number ni aning inyong gitaorag jealousy kay okay ra man kanin tawo na maayo kanin tawo. Pangutan kanang ingnas siya nga okay ra ba nga ang number niya sa cellphone imong i-text diri sa ako ihatag sa ako kay kami mag-text o niya or magmutawag ko niya kay wa magkadi ani problema ni tawo na ay ka istorya. So ninglutaw na nga ang gitudlo sa Biblia kay ang tibuok kasulatan gitugaman sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Nan ang gitudlo sa Biblia nga si Kristo Dios. Pero imo na nang supakon ang gitudlo sa Biblia nga moingon sila nga si Kristo dili Dios na og normal lang kag panghunahuna og pangutok brother Sabio kinsa may mutuo nila nga ang Biblia nagpamahayag man nagtudlo nga si Kristo Dios unya sa ila dili. Hinoon di man gid mahitabo nga magkahiusa pod kay nasulat naman ang daan pero ang importante nga ang kamatuoran napaabot sa dalunggan sa mga naminaw dinhi sa atong programa. Karon na atong basahon brother Dante Sabio sa ikaduhang Pedro 1:21. Ako lang basahon dinhi sa sa translation sa today's English version. Ingon dinhi for no prophetic message ever came just from the will of man. Kay wala gayoy propesiya nga mga mensahe nga miabot nga pinaagi sa kabubuton sa tao. Sunod gingon dinhi, but men were carried along by the Holy Spirit as they spoke the message that came from God. Ang gisulti din apan ang mga balaang tao, pinagi sa mando sa Espiritu Santo, ingon as they spoke the message that came from God. Nagapanulti sila og mga mensahe nga gikan sa Dios. Kinsa may nagpanultig mga mensahe gikan sa Dios? Ang mga balaang tao. Karon kining mga balaang tao nga nagpanulti og mga mensahe gikan sa Dios, ang pangutana ani karon kung nagsulti ba sila nga si Kristo dili Dios kay sila na nagpanulti man og mga pulong nga gikan sa Dios. Ato ra guning basahon amo ni usahay kinini ang brother Sabio masupalpal na gani ini sila dahil pamingaw-mingaw unya gusto na pud ganing mapansinon kay kiispil lagi mo kalit lang pod o balik sa normal nga kinaiya. Well ato ra gud ning basahon kuno kay sa atong gibasa ang mga balaang tao sila na nagpanulti nga gikan sa mando sa Dios. Nan karon unsa may gisulti sa mga taong mga balaan kay nanulti man sila nga mando gikan sa Dios. Kung atong basahon dinhi sumala sa Roma kapitulo 9 bersikulo 1 ug 5 ingon ni ini katin-aw brother Dante Sabio uban sa tanang mga naminaw karon. Nagingon magasulti akog tinuod diha kang Kristo. Tanawa kining Roma, this is the first book out of 14 books nga nasulat ni Apostol Pablo. Niya magasulti akog tinuod diha kang Kristo, dili ako magbakak. Hinumdumi brother Sabio, Dante Sabio, pag ang tao dili na gani mutuo sa tinuod, dako og posibilidad
nga adto na gina makatuo sa dili tinuod. Mo ni panghitabo karon. Nagingon dinhi magasulti akong tinuod diha kang Kristo dili ako magbakat. Ang akong tanlag magasaksi kanako diha sa Espiritu Santo. O na kay ang mga balaang tao nanultiman gikan sa mando sa Dios. Nagingon sa magisulti ni Apostol Pablo kay usam sa mailang balaan. Nagingon dinhi na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios nga anaa ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kahangturan. Naunsa kuno na tao si Kristo nga mao ang Dios. O niya nanultiman ang mga balaang tao nga ubos pagmando gikan sa Dios. Ang ilang gisulti mando gikan sa Dios nga si Kristo Dios. Ang ila si Kristo dili Dios. Kinsa magka ang Dios ang nagmando nila? O noon, halata naman kayo, klaro naman yung kayo nga ang ipamulong sa Biblia, naragyod na sa ato. Karon dugangan pa nato. Ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minando gikan sa Dios. Ato kuno ni naman nga basahon dinhi. Nya kamo din ha, kung naamoy Biblia, labi nang naay Muslim, naay 5 ka buk Biblia, mas may na i-text diri usa lang ka teksto atong kinahanglanon ba nga nagsulti nga si Kristo dili Dios kay ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo, nagsulti sila gikan sa Dios, ang ilang gisulti nga si Kristo Dios. O karon balik ato ning kuano na pod sa Juan 20 24 ngadtos 29 akong basahon ha nagingon. Usa sa napulog duha nga mao si Tomas. Sa ato pa usa sa napulog duha gani sa ato pa 12 kay sa ato na 10 plus 2 equals 12. Napulog duha nga mao si Tomas nga ginganlan ang kaluha. Wala mahiuban kanila sa pagtungha ni Jesus. Duwa man gudto sila maintak tong 12 pagkabanhaw ni Kristo. Muna ang uban gisultian na lang, usanis gisultian sa mga kauban si Tomas. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinunan nga nagingon. Nakita namo ang Ginoo. Apan siya mingon kanila, gawas kun makita ko ang inagian sa mga lansang diha sa iyang mga kamot, ug ikapasulod ko ang akong tudlo diha sa agian sa mga lansang, ug ikapasulod ko ang akong kamot diha sa iyang kilid, dili gayud ako motoo. Ngayon nga pamulo man ni Tomas, kay sariwang-sariwa pa, kay paglansang Biyernes, pagkabanhaw Domingo, ingon niya, kung di ni na ako ikapasulod, o di kung to. O niya, nag-ingon din 8 ka adlaw, tapos nini, ang iyang mga tinunan dito na usab sa sulod sa balay, ug si Tomas uban kanila, ang mga pultahan tinakpan apan sa Jesus mitungha, ug mitindog sa ilang taliwala ug mingon, ang kalinaw magauban kaninyo. So, Brother Savio, Dante, tanaw ha, ang ilang rason anay ang uban, absin si Tomas. Sunod, nakalitan si Tomas. Mo ginailang rason. Karon, naitabo bitaw to nga dunay debates publiko, gipangutana, nakalitan magha si Tomas, pag-ingon niya kang Kristo, Diyos ko Ginoo ko, nasayop si Tomas, uwa. Nakalitan si Tomas. Lagi nakalitan magha, nasayop siya. Sa pag-ingon niya, Diyos ko Ginoo ko. O niya, nag-ingon din og siya mingon kang Tomas, hikap kini dinhi ang imong tudlo, ug tan-awa ang akong mga kamot. Ambi ang imong kamot, ug ipasulod kini sa akong kilid. Ayaw na niya ng pagkadili matinuon, inunoa magmatinuon ka. Og si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Tanawa, sa atong gibasa, ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So gitudlo gud sa kasulatan nga si Kristo Dios. Unya kay ang mga balaang tao na nagpanulti man sila nga mando gikan sa Dios, gisulti na po ni Tomas. Yun sa Dios ko o Ginoo ko. Karon pag kananaang kadungog ni Jesus nagingon, og si Jesus mingon kaniya, mitubay ka tungod kay nakita mo ako.
dalaygon kadtong wala man nagpakakita ngani na nagpanoo. Pag-ingon ni Tomas, Ginoo ko og Dios ko. Ingos Kristo, mituo ba ikaw nakita mo ako? Dalaygon tong mituo nga wa makakita. Unsay pagtuo ning Tomas kang Kristo? Dios, Ginoo. Og Dios, Ginoo ko og Dios ko. Unya, ingos Kristo, mituo ba kang nakita mo ako? Si Tomas, ang iyang pagtuo nga si Kristo Dios. Unya, ang mga balaang tao nanulti nga minanduan sa Dios. Karon, unsa ta man ni pagbalanse, Brother Dante Sabio? Kinsa may nabutang sa husto ani niya ingnon patanga Xerox copy sa tuig 325 ay layo ra gigay na sa tinuod ng istorya, Brother Sabio. Unya naging 29 og si Jesus mingon kaniya, mituo ba ikaw nga nakita mo ako? Dalaygon kadtong wala man nagpakikita ngani nagpanuo. So Brother Dante Sabio, uban sa nang naminaw karon, paningkamuti gyud ninyo nga makatinil mog Biblia kay sa tinuod lang moabot ang panahon nga ibawal sa tao nga magtinil og Biblia. Wa na makadala-dala, wa na po'y magwali masa mga pulong niyas Biblia. Muna mintras may gamay pang panahon, paningkamot mo nga makatinil mog Biblia. Og unya, Brother Sabio, salamat nga higayon na laghiwat nga magpabautismo ka. Pero ang nindot kay nabautismuhan ang imong anak ug ang imong asawa, ikaw na lang mo'y pa kay naa pa kay bisyo nga maglisod ka pagbiya. Pero salamat nga usa na lang gyud ka bisyo. Ang wa nimo mabiyae, ang kana na lang yung sigarilyo. O kana mo nay nindot kay tung uban wa naman to. Ang kuya ug may bisyo ka nga ug makakita kag gwapa di nakakainomdom pauli sa bahay, kalimot na kasngaan mo nay dakong problema, pero kana na lang sigarilyo. Ito ganas Ginoo sisi or gyud kay na si Ginoo nang imong nahimong problema. So klaro na dinhi sa Biblia ang ipamulong sa mga tao nga minanduan sa Dios na nagpanulti sila. Unsa ilang gisulti? Si Kristo Dios. So dili na tinuod nga 325 usa ang pagkamug na si Kristo Dios. Diyan na da ang Biblia wa pang 325 gipamulong gisulti nasulat ng daan sa Biblia si Kristo Dios. Unya, anong ato pamagyud ng i-divert ang kamatuoran? Kung sa bagay, ang yawa, ingon ana masad na say mga ahinte God. Una nga, unya kay kasagaran pod aning mag sulti-sulti promote ng ahinte, ahintes kuspakim, kolektor, nya des iskina, makapag kuno siya lang tugi, oy, nasud kuno siya tanang division, kung sa boxing pa. Unya kung atong basahon din yo, sumala sa Tito Kapitulo 2, versikulo 13, ingon niini ang gisulti. Timani, nga ang mga balaang tao na nagpanulti, nga mando gikan sa Dios. O niya, sa may gisulti din atong basahon, nagingon, nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa imaya ni Kristo, nga atong dakong Dios ug manluluwas. Sa Tagalog, pani, dakilang Dios at tagapagligtas. Nagisulti na sa mga balaang tao sa Dios, nga minanduan sa Dios. Ang Diyos mo'y nagmando niya na. Ang gimanduan ang mga balaang tao. Unya, moingon nga kita nag-Xerox copies doktrina. Layo ragid na sa tinuod, Brother Sabio. Ang importante nga ug usay niya sa Biblia, ato nang tuhuan kay nga naman giya kana sa Ginoo nga masultihan tas kamatuoran, di ta magsigig supak-supak. Mao man ang gihisgutan sa balaang kasulatan. Ug kay gisulti din is bala ang kasulatan, dili na mausab pa, dili na kay tuison, kay kining niya sa kasulatan, pulong man ni sa Dios kamatuoran Juan 17:17 nagingon, balaan na sila, pinaagis kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa, pulong man ni sa Dios, kamatuoran na. Ang inyong napatalhingugan karon, kamatuoran naara na sa inyo og mopatuo pa mo ni anang pangatarungan nga way labot sa kamatuoran. Si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatinaw ni mga bahina. Brother Isaw? Okay, daghang salamat Brother John sa dili patamuhatag og dugang pagpasabot sa pangutana. Ato sa ning basahon ang mga mensahe nga napuno dinhiya sa to nga live broadcast. Niya si Brother John Lubitanya, maayong gabi mga igsoon. God bless. Hasta bugo na. Brother John, may gabi diha.
Niya po si Sister Lab Yam Lagariza, mayong gabi sa inyong tanan diha bro. Brad John, Libby, Brad Isaw, palihog ko og greet sa akong nag-iisang papa, Joseph Lagariza. Og sa tanan taga Anislagan na Balbiliran, tay Kinsing family, tay Bastian family, tay Biloy family, Ma'am Ruth family, Auntie Virgie family, og sa tanang Adventist nga nagpaminaw sa inyong programa. God bless you all, SDA. Thanks kayo sa pagbasa. Napa ba ka karon sa abroad? Diniasab si Sister Jovelyn Idar Disabili watching from Consolacion. Good evening kay John, kay Libby, dong isaw. God bless. Okay, day. Salamat gyud ninyong tanan. Ang Dios ang maghusga kung sa kuan pa, Ilonggo pa. Niapod si Brother Jeffrey is arrogante. Mayong gabi inyong tanan, broadcasters and listeners. Okay, daghang salamat Brad Jeff. Okay, ako day isingit Brother Isaw. Salamat ni Dr. Ben Arrogante Doc og nanood ka karon. Salamat. Gabi lang nako nadawat ang Hebrew o Greek and English Bible nga imong gipadagi sa California, USA. Na kagabi lang. O niya na blessing na hinuon kay wa ko magdahom gyud labay ra man tong ato istorya ha. Abi na ko kuan kay unsa malang dito singit ra man to sa labay ra wa ko magtuo nga imong tinud-on unya si Daddy Luloy sad Luvitania sa Australia nakapadas ako so halos nga magka kuan na lang gyud di dugay na muna nga na blessing ko ani may tungod ani nga Biblia so salamat jud kayo. Diniasab si Brother Rolando Vildosula. Mayong gabi, Brad Libby and Brad John from Bugo City. Okay, si Brother Lando Vildosula, usa ni sa kuan, murag usa ni Brother Libby no, na bautismohan dito sa Tagasa last Saturday. O munya kita may nag-Bible study ani Brother Isaw diha man amot na pa ba mo Brother Lando diha sa apartment karon sa Canticson kay diha man ta nag-Bible studies una bag-o na siya naabot Brother Isaw gikan sa ibang bansa sa batong kuan atong ihang kuan nasod nga giadtuan ha. Oo, nabutismuhan pero didto ni sa batong naana sa akong hunahuna nga didto ni siya sa ibang bansa di pa ni dugay na abot pero na standby usa na siya adtong kuan kadtong panahon sa lockdown sa COVID. Kaya maayo salamat sa pagbiyo Brother Lando. Niasab si Brian Bildosula. Amo lagi ni katong nabutismo? Ang anak? Okay, salam. Ay, sisi. Niasab si Brian Brother Ryan de la Cruz, si Kristo na ana sa wala pa natukod ang kalibutan, Juan 17:24. Niasab si Brother Gino Arcabal, kining mga tawhana Brad Texter dili gyud ko mutuo nga dili ni sila makasabot. Kasabot yun ni sila Brad Texter gahi lang yun ni sila patuohon diha sa Biblia kay mas mutuo pa maning mga tawhana sa ilang pastor. Tanawa ra gud Brad Texter dihay ilang membro akong gipasakay gikan dihay ito siya nanisimba nangutana ko ati diin ka gikan nga gabi naman ron nitubag siya nako gikan ko ni simba miingon ko niya iglesia deka ni tando siya miingon ko nga niya magbasa ka ba og Biblia te nitubag siya nako dili man mo basa dong ning miingon ko ngano man dili man ka mo basa nga kanindot anang masayod ta ate ingon siya nako dili man mi pabasahon kay basin unya og magkalahi among pagsabot magkasumpaki unya noon akong gingnan og largo giilad ra gyud mo sa inyong pastor ate basa aron mahibaw ka og unsa nang imong relihiyon ate ninaog na lang jud siya wala na jud mo tingog nako Brother Texter ako moingon nimo kanang ilang membro nga magsigig suyop og sigarilyo sa gawas lang sa simbahan unya moingon na noon nga si Roxta sa Katoliko moin ko ato niya nga patun-a lang to siya Biblia
aron mahibalo to kung tinuod ba nga Xerox ta o dili. Ani asabs Brother Joseph Kimno, kitang mga Seventh-day Adventist igsoon wala tay gisuno sa atong mga igsoon nga Katoliko. Ang pundok kay kun diha ta magkuha og doktrina, makakaon ta sa tanan og walay gibawal kay wala man sila gitudlo nga doktrina kabahin ni ana, pero diri ta magkuha sa Biblia pagtulunan og doktrina kay ang Biblia gituga sa Dios. So kay gituga ari ta magkuha aron mapuslan nato kay gituga man ni sa Dios og katong nagsulti nimo nga katong nagsulti nimo nga INC lahi pod to iyang doktrina kay dili siya motuo nga Dios si Kristo. Mao nay dakong sayo, pero og ari gyud ta magkuha og doktrina sa Biblia, siguro gyud nga masibo ang atong pagtulunan, atong pahimuslan ang gituga sa Dios. So sa pagkakaroon mga kaigsunan, mao atong nakita nga mga mensahe nga napuno ngadto ta sa paghatag og dugang nga pagpasabot bahin sa pangutana. Ang pangutana naghisugot lagi nga Xerox copy ang doktrina sa Seventh-day Adventist mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo. Kung imong lagtawon mga kaigsunan, Xerox copy pero dili sa Katoliko, dinhiya sa balaan nga kasulatan kay natukod og namugna ang doktrina sa Seventh-day Adventist sumala sa gitudlo sa Biblia or sa balaan nga kasulatan. Kung ato nga lantawon og susiyon, sayop ba ang pag-ilas mga Seventh-day Adventist may tungod kang Kristo nga siya Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan? Si Kristo mismo namulong, ingon nani ang iyang pagpamulong sa Juan Kapitulo 5, versikulo 31 o 32, naging siya, kung ako mao ang magpanghimatuod mahitungod sa akong kaugalingon, ang akong pagpanghimatuod maisip nga dili tinuod, apan adunay lain nga nagapanghimatuod mahitungod kanako, o ako nahibalo nga tinuod ang iyang panghimatuod mahitungod kanako. So ang imong lantawon, si Kristo nagsulti nga dunay lain nga magpanghimatuod kaniya. Nan karon unsa may si kinsa maning magpanghimatuod mahitungod kaniya. Kung atong basahon ang bersikulo 37 naging siya, og ang amahan nga mao ang nagpadala kanako, siya gayod nang himatuod na mahitungod kanako. Kamo wala gayod makadungog sa iyang tingog, kamo wala gayod makakita sa iyang bayon. Now, kung atong tan-awon mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang amahan nagpanghimatuod mahitungod sa anak, mahitungod kang Ginoong Kristo. Karon, unsa may gipanghimatuod sa amahan mahitungod ngadto sa iyang anak? Kung atong basahon ang Hebrewanon Kapitulo 1, versikulo 8 og 10, ingunani ang gisgutan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Apan mahitungod sa anak siya nagaingon, mahitungod kang Kristo, ang imong trono o Dios hangtod sa kahangturan og ang imong matarong nga sitro mao ang sitro sa imong gingharian. Kung imong lantawon og susihon, ang amahan nagpanghimatuod sa anak nga iyang gitawag og Dios si Kristo mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nan kung atong padayonon ng Diyos nagingon, og ikaw Ginoo sa sinugdan mao ang nagtukod sa kalibutan og ang kalangitan buhat sa imong mga kamot. Nan kung imong tanawon ng Genesis 1:1 nagingon nga sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit og yuta. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang amahan nagpanghimatuod mahitungod sa anak nga ang anak Dios manghigala og mangigsoon. Karon diha sa doktrina sa Seventh-day Adventist nagiila og gipatuo nga si Kristo Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan, nasayop ba? Wala. Kaya naman, mao man kana ang gitudlo sa balaan nga kasulatan, mao man kana ang gipanghimatuod sa amahan mahitungod sa iyang anak ngang iyang anak si Ginoong Kristo Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Siguro makaingon sabta nga basin unya ba kana sang pagtulunan nga kini ang dili Dios si Kristo, basin bag maglibog tag si kinsa sab ang nagpaluyo og nagpamatuod niya na kay ang pagtulunan nga si Kristo Dios gikani sa pagpamatuod sa amahan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Makapangutana sabta kanang
kanang nagpatuo, nagtudlo or kanang doktrinaha nga dili Dios si Kristo, diin managikan og si kinsang nagtudlo, nagpamatuod mga kaigsunan og mga kaglaan. So kung imo lang taon og susiyon, ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga Dios si Kristo dili sayop mga kaigsunan og mga kaglaan, kundi maoy nooni ang gitudlo sa balaan nga kasulatan. So alang pas paghatag dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon na akong ihatag kang Brother Levi Clavos. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Nya salamat pod sa pangutana nga iyang gipasabot dinhi nga kita kuno nga pilang taog doktrina gikan sa Katoliko mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo. Si Ignacio daw niya atong sa tuntuiga iyang gipasabot 325. 325. Nya buhi pa ba si Ignacio ana? So karon ang Seventh-day Adventist Tigala nagkuha og doktrina diha sa Biblia dili sa Katoliko. Okay, ang Biblia na kumpleto ni og sulat, ang last nga magsusulat mao si Apostol Juan dito sa Islas Patmos ni adto mga 96 AD kapin kung kulang na kumpleto og sulat. Kanya pangutana ni anang panunot mamuntoy kinatapusan makatigan sa pagsuwat sa katapusan nga libros Biblia. Diha bas Biblia or naabay mabasa sa Biblia nga naghisgot sa pagka-Dios ni Kristo? Karon muhisgot lang ko og gamay din higala. Nyalay atong kuhaan og punto dinhi kaning gihisgutan sa Mateo 18 o niya sa bersikulo 16. Nyalay kutlo nato dinhi aron nga pinaagi sa pagpamatuod sa duha o tulo ka mga saksi mamalig-on ang matag usa ka pulong. So sa diha nga dai makapamatuod duha ngadtos tulo ka mga saksi mamalig-on ang usa ka pulong. Pangutana, ang doktrina sa Seventh-day Adventist mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo, doon na ba'y mga nagpamatuod diha sa Biblia, mga higala? Abot bag tulo, sobra pagani. Daghan ang nagpamatuod. Ang Biblia nagsulti, bisag duha lang kung tulo. Mamalig-on na ang pulong kung naay magpamatuod. Gisgutan ni Brother Isaw, Brother John kaganiha, ang Juan 5 mga kahigalaan. Ano sa bersikulo 32 o 37. Ingon si Kristo, kung ako'y magpamatod sa kong kagalingon, isipon nyo nga, di mo mutuon ako, apanaay lain nga magpamatuod ka nako, og nasayod ko ng iyang pagpamatod tinuod. Kinsa ang gipasabot ni Kristo, gaingon ang 37 nga ang magpamatuod kaniya, mao ang iyang amahan. Pangutana, unsay gipamatuod sa iyang amahan kang Kristo? Hebrehanon 1 bersikulo 8, nagpamatuod ang amahan, ingon siya nga, mahitungod siyang anak, nagaingon siya nga, you are God. Ikaw Dios. Ang amahan nagpamatuod nga Dios si Kristo. O niya mamanigituhoan baya pod sa mga pundok nga wa mutuo nga si Kristo Dios. Ang amahan na ko ni Dios. Pero kanang Dios nga ilang giilang nga amahan lamang nagpamatuod ng iyang anak Dios. Wa mutuo sa pamatuod siyang amahan. Kami higala nagmutuo ni anak kanaan sa Biblia. Maunay lig-on nga pagpamatuod ang iyang amahan nagpamatuod ng iyang anak Dios. Dirita kang San Juan. Ari ko magbasa sa Juan 20:28. O niya, dinhin ako basaha mahigala sa Contemporary English Version. Mani ito mabasa, Thomas replied, you are my Lord and my God. O, tanawa ni ang tubag ni Tomas, ngadto kang Ginoos. Ikaw, akong Ginoo, og akong Dios. You are my Lord and my God. Si San Juan mga higala, nagsuwat siya dinhi nga si Ginoos nagpahayag siya dinhi nga matod pas ato nabasa si Tomas nagpahayag nga matod pa niya, ikaw akong Ginoo
og akong Dios. So, lain na po nga tao, kaduhan na nga tao, nagpamatuod, nga Dios si Kristo. Ari ka kang San Pablo higala, sa Roma 9:5, unsa may pagpamatuod ni San Pablo, ikatulo na ni, ingon si San Pablo, na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan, sumala sa pagkatao, na tao si Kristo nga mao ang Dios. Klaro, nagpamatuod din si San Pablo nga matod pa niya nga si Kristo na tao nga mao ang Dios. Wa siya maingon nga si Kristo na tao nga dili Dios. Ingon siya si Kristo na tao nga mao ang Dios. Tulo na akong gibasa nga nagpamatuod Pilimiro ang amahan. Dayon si Tomas nagpamatuod mga higala nga ingnan niya si Kristo, you are my Lord and my God. Kanya karon si San Pablo na sa nagpamatuod sa Roma 9:5 nga matod pa ni San Pablo na tao si Kristo nga mao ang Dios. Atong dugangan pa dahil kang San Juan. Unsa may pagpamatuod ni San Juan, may tungod kang Ginisos. Gaingon sa din sa unang Juan 5:20, ang ingon atong mabasa, og kita sayod ngang anak sa Dios mianhi, og mihatag kanatog sa labutan sa pag-ila kaniya nga mao ang matuod, og kita anaa kaniya nga mao ang matuod, diha sa iyang anak nga si Hesukristo. Kini siya mao ang matuod nga Dios og kinabuhi nga walay katapusan. Klaro, og tin-aw, si San Juan mga higala, nagpamatuod nga si Kristo matuod nga Dios ug manluluwas, kinabuhi nga walay katapusan. So, upat na ganatong gibasa. Unya gawa sa daghan pag kayo ang giingon sa Biblia, naa gani magpamatuod duha ngadtos tulo ka mga saksi, malig-on ang pulong, lisamot ng perti nagilig-on na ani, kay daghan naman kay nagpamatuod. Akong gibasa, Pilimiro ang amahan. Ang Dios amahan, nagpamatuod yung anak Dios. Ikaduhay nagpamatuod si Tomas, nagpamatuod nga ikaw Ginoo og akong Dios. Unya sunod si San Pablo, nagpamatuod nga si Kristo na tao nga mao ang Dios. Unya si San Juan na po itong gibasa, matod pang San Juan, atong nabasa, nag-ingon siya nga si Kristo matuod nga Dios og kinabuhi nga walay katapusan, kinabuhing dayon. Unsa pa may ato ana? Perti madaghan ang pagpamatuod. Karon pangutana, naabay pamatuod sa Biblia nga mabasa higala nga nagsulti nga si Kristo dili Dios, wa gyud bisan usa. Di perting huyanga kayo. Wa gyud bisan usa. Ang ingos Biblia na ipagkapamatuod duha, tulo, malig-on na ang pulong. Buti pasabot, lig-on ang doktrina ha, kung napamatud ang bisag duha lang ngadtos tulo ka mga saksi. Karo upat na magani atong gibasa. Nya usa naman lig-on na naman ani. Kay na upat naman ni. Atong po nag-usa aron malima higala. Atong basaw na. Arita sa sulat ni San Pedro. Si San Pedro, pamatuod ni San Pedro. Sa iyang sulat mahigala sa 2 Pedro 1:2. Ako si Simon Pedro nga alagad ug apostol ni Jesucristo. Nangumusta ako kaninyo nga nagtuo kang Jesucristo nga atong Dios ug manluluwas. Ingon San Pedro, si Jesucristo atong Dios ug manluluwas. Na perti ring lig-una. Kanya wa naman tay time. Igo na to akong ibalik na panahon ni Brother Esau. Okay, daghang salamat Brother Libby sa dili pa hingpit tapos ng programa niya atong closing song mayngon man ang atong closing prayer. Mga higala, magampo kita, mahigugmaon ug dalangpanan nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, magapanalangin ka sa tanang mga nagapaminaw nga imong kagiyahan sa hustong dalan sa pagpangalaga diha kanimo. Gidapangayo na mo kini tungod lamang kang Kristo nga matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa imong pagpaminaw. Kini na lamang inyong may galas kanginan Brother Esau dito, Brother Libby Clavis,
og nining inyong ubos nga higala gigsuon. Brother John dihito magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth but it will never comfort you with a lie.